Aron sa pagpangita og mga dugang nga mga komprador, napulo ka Egbo Farmer President, miuban ngadto sa Mandawi ug Cebu City aron sa pagpamaligya sa mga utanon sa Egbo. Sa makausab, sold out ang kapin 12 katonladang utanon niini. Lori V. Cabilin, alang sa dugang detalye. Sa Igbo, dili lang ka mag-uuma, negosyante pa. Mao kini ang tinguha nga itudlo sa kagamhanang probinsyal ubos sa liderato ni Governor Roberto Uy ngadto sa mga Igbo farmers aron muuswag ang ilang kapanginabuhian. Karong adlaw gipahigayon ang ikaduhang hugna sa pag-apil sa Igbo program sa Kadiwa on Wheels, diin lain na sab nga 12 toneladang nagkadaiyang utanon ang gidala og kabaligya dinhi sa probinsya sa Cebu. Nahimong malampuso na sab ang ikaduhang pag-apil sa Igbo program sa kagamhanang probinsyal sa Zamboanga del Norte sa Kadiwa on Wheels sa Department of Agriculture kon DA nga gipahigayon sa DA Regional Field Office 7 sa Mandawi City ug sa Cebu City sa probinsya sa Cebu sugod kaniadtong Marso 30 hangtod Abril 2 ning tuiga. Tulo ka truckload sa mga nagkadaiyang utanon nga mokabat sa kapin 12 tonelada ang nahidangat ngadto sa Cebu uban sa pulo ka mga Igbo Farmer President ug sa team gikan sa Office of the Provincial Agriculturist kon OPAG gipanguluhan ni Assistant Provincial Agriculturist Ms. Army Acopiado ug kauban sab sa team gikan sa Agribusiness and Marketing Assistance Division kon Amad Region 9 pinanguluhan ni DA9 Amad Chief Marisa Muhammad. Kahibaluan nga tinguha sa probinsya sa pag-apil sa maong kalihukan nga matudluan ang mga Igbo farmers diha sa pagnegosyo sa ilang kaugalingong produkto pinaagi sa pagpangita og dugang nga mga komprador sa maayo nga presyo. Kini aron usab nga masiguro ang merkado sa utanon sa mga Igbo farmers din padayon nga nagkadako ang produksyon niini ilabi na nga nagpadayon nga nagkadaghan ang mga Igbo communal farms sa tibuok probinsya. Ang pagtudlo sa mga mag-uuma diha sa pagnegosyo mo'y dugang suporta sa Igbo program din kini mo'y tubag sa probinsya sa gihinaot sa katawhan nga makabaton ug malahutayon nga kapanginabuhian. Kini tipik lamang sa tinud-anay nga pagtabang sa mga mag-uuma sa probinsya nga mahatagan og insakto nga suporta sa ilang kahago sa pagpananom. Nagpasalamat ang pulo ka Farmer President kami uban sa maong kalihukan sa Cebu sa ilang eksperyensiya sa pagpamaligya sa ilang produkto gawas sa probinsya. Sa kinatibukan, mikabat sa kapin 364,666 ang halin sa mga gibaliga sa Cebu, diin 357,166 ang halin sa nagadaiyang utanon ug 7,500 ang halin sa mga processed goods nga gipadala sab sa Igbo Villa Sudacal sa Liloy. Samtang pinagipod sa pagsuroy sa carbon market ingon man sa gipahigayon nga business-to-business conference tali sa Igbo farmers uban sa mga personahe sa OPAG ug sa mga prospective buyers sa Cebu, nakakuha sab og bag-ong komprador sa mga utanon sa Igbo nga regular nga nanghinahanglan og supply sa nagkadaiyang utanon. Hinoon kanunay gihapon nga abre matag adlaw Miyerkules ug daghan gihapon ang mga utanon sa tabuan sa Igbo nga nahimutang gawa sa OPAG sa Upper Turno, Dakbayan sa Dipolog. Gikan dinhi sa Cebu City sa probinsya sa Cebu, Lori V. Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Pagpabiling updated sa pinakuling kalambuan ng atong probinsya. Ilay kung i-follow lamang among Facebook page o mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbo Agribalita, Steven Cabalida Bibiloni, alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan.